Hi guys, good morning. Ihaturan na kung kamuti din guys sa among silingan. Kung dito bitaw sa kwan, naplin sa sada. So matik din guys, ato din gulong ag. Itong kwan sa among tubig, kapangay sa among tubig, kinagarden siya. Ug na siya abot, matag siya. Kuan sa among tubig, nagsani. Ay sa among tubig kung kuan. Magbunyag siya. Nga kay ano siya abot, so tagaan din guys. Nga matik tayo itong gilungkag. Ginagong ang nakagkukanon na nasila lilindan eh. Na nasila riri. So ito na ning hawason guys, kay murag nangantod na. Nangantod siya. Nangantod na dito. Agoy. Lamin siya ginamos. Nanghinlo din na si Relona dia guys, kaya may klase, so siya ginaang manghinlo basta may klase. Iyan na lang ipangarsa ang bangko, kaya iyan ang gisalhigan dia. Iya po nang giunahan og mapang na sa ilalom sa bangko. Basta may klase guys, siya ginang manilhig manghinlo. Hanggas plato, iyan na trabaho. Nagwalis-walis na siya diha. Pakai itong kamuti. So, ito din ang kanin guys. Tara guys, lamig kay guys. Pwede sa ito ni ginamos. Nagaya sila yung pansit. Dala po siya bugas pa ako ng gilong-ag. Pangaon na ta. Binuhi ni Mimi ay. Lang bugawas na iring na lang. Agay! Agay! Lang pamugas at langaw lang. Ay, sana tulin. Abay, Mimi kay Migo eh mo dyan. Bajaw ya. Alayati. Ampun mo siya. Ala! Sige, gidli nyo pag kuha na si Mimi. Kaya ako nun yun, Mimi.
Kadulong sa kanila. Malog, sinulog, bilog. Ikaw, gasol. Katong galyo. Laka wala siya kayo pirmay lang lang siya ma-strap. Kaya sa kanong kita ra kay na si Papa. Basta dua gi pa pirma. Sa esta nimo video kay para makataro ko video. Damo ko. Ikaw rin, wala ka nagbidya? Sige, kay video ko. Yaw muna. Uy, Ha? Jipoy. Ulod. Dali, baman nga ng dukot ang pangitaa. Awa dia. Siya na. Gasol. Jipoy. Jipoy. Tira ko. Ali po. Pong! Doko. Ha? Uay ka naman karon ah. Mura ka naman kinig. Mura reglawas buang mo. Dako man ang bato sa pat ng kaon. Ano mo po yung ay karon di ay? Kagaya? Naminyo na kapoy? Dala ka ba siya? Bayot. Kay aron ang kailata ba si makabo na to na. Dako pa pala ikang lagi. Sus ayaw dito kay mga lubok to dito. Tingnan kay labas na siguro. Nagdako na lagi mong tiyan poy. Ali ba panito ba? Ano pa ano? Nag-apas mangiga ni ikuan ah. Dugay na kadhan na kada. Yo, may natabaw. Muli. Dali na! Ayaw, Ming! May kamutyo? Coming kay. Ano ba? Hala! Na siyaw, nakita ni mo na siyaw. Ayan gid, ayan gid. Dito na. Ni. Kalagi ah. Hala, lagi. Hala, lagi. TV na. Ito kay init ka bisag kana oras. Dira kay na damordoy o mura gyapon. Bae do na sagay. Ay lag apilag bater ng tuod sa Valentines. Kay sure gina siya. Balion ang pulo kanang kahoy. Kabalion ang yung pulo. Ay, bunal sa kanang kahoy. Hindi ah. Mana bitaw nagbayad, nabalik. Play na ah? Ha? Naka-play? Oo. Ano yung stand? Tumba tong cellphone guys. Dilupad sa hangin. Hagoy. Asa? Kabungkag gid. Kapila na to ilis. Kapila na to niya ilis. Pisi. Iglubid-lubid man. Sa practice naman sa saya. Bukuan kay. Suko ko na ngayon. Sampan mo sila. Naimag na kaulakaw.
eskwelahan. Muto si Rilo na ho. Mag suspended man gani ang klase kay dili pa lakaw-lakaw ang mga estudyante. Anong ba na itong mga anay dito? Bugto ng mga sisi na. Asa? Amo na para sa ibogan. Dagko kay PC niya. Ana bisa sa kanang tahog nga wala Ang gana nga gamay. Ka dito. Ko tong kandong mo teddy bear dong. Iro biar ang panggan dong. ambot asa kaha. Taas. Ana sagdir na Ay na naglukata. di ka malukat tungod sa ka. Mabalik na lang na imong piko. Salmon. Magpansit. Kabalik ra. Sige nga doy, balik nga doy. Ay, di ba balik. Balik nga doy. Hayt siya. Meron na nagawas mo na makaon. Dinis na lagi ka lang. Ang hapon na kayo, alanganin na kayo mo ka ron. Ayan, nabalik na. Ayaw na nabalik na. Mawilding ba niya? Oh. Tunok ka lagi ah. Awa dali, hindi mo tuloy. Ano ako sa nilas? Mama, magikuha ko sa nilas. Gisuot ako sa nilas. Nagdako ay. Wala kay sleeper. Natunok yung mga killer. Putol. Ay, ano. Lapad mo na siya dito da. Lapad to da sa dana da. Init kita bisa alas 4 na. Wala lagi mo sleeper. So, asa na Kuha ito sa puspuro lang. Ano man? Ano kalingan to? Ha? Magkakat pa po na dito. Kuasa lang ka martilyo lang tuig bang ko lang. Asa lagi mo sleeper? Sleeper na may sleeper. Sleeper. Halig pa kaya guys. Igluoy nga tong agi guys. Kita baga ni Doy-Doy ni Riri pag piko. Nabugat yung piko guys. Di na makaya ni Riri kay gahi ang yuta. Yan na siya guys. Wala si Relona kay. Walay klase ni Relona. Tubilan mo di? Tubilan sa ito nga. Tungara? Nakapilan yung paras. Kaduha, katulo, kaupat. Dala ba stay doon? Dagan kayo tuwan ng JP. Palit pagpachesta. Sinaada eh. Sigure. Kaya nga nung gauban ka. Dini si Korkor natulog guys. Panasalan guys. Nakimang labata lang. Kaya schedule sa tubig karon lang. Bernis karon lang. Ugma, tinglaag ugma lang. Kay pista ugmas kabangasan lang. Wala, agtig na project mo. Himo siya project ugma guys. Grabe kay kainit ang panahon karon guys. Nya wala ko nakapamisbis ka ganina sayo ta ko mamisbis niya kay wa nag agas ang tubig ay naagas siya pero hinay kastanan. Nang wa ko nakapambisbis sa durian. Ugma bas mo agas ug malaw tay dinhi mabisbisan ko na kay perti kay kainit. May nang mabisbisan na ang mga tanom kay aron dili sila mga loy-loy. Bisag dagko na sila kinahanglan gina sila nga mabisbisan. Kasi ugma mag-agas ugma dinhi guys kay schedule ay karon ang schedule niya kay pista man ang sunod barangay dani sa mua basi may agas maglahutay ang agas makapamisbis to ugma pagsayo.
Hi guys, good morning. Manatag panilhig da sa silong guys. Sayo ta nakapanilhig. Manghaling na din taka ng trapal. Amo na himuon og kuan ni Lilin. Kanang maghimo mi og kanang tab nga punduhan og tubig dadto sa punan sa kahoy kay aron kung nanami mga tanom nami makuot dadto nga tubig nga pang bisbis. Ang trapal among ibutang dadto. Dala na nila Lilin ang trapal gahapon. Daw nanawag si Lilin ganina nga magpakuha dito niya kay ang motor ni Riri gibilin naman dinhi. Gibilin naman yung motor ni Riri dinhi natuag ito. Nagtugbong si Doydoy kaganina daw gipangas niya si Bintoy pagmuna daw ang nilabhan kaya manglabas si Bintoy dinhi. Unya si Lilin gipangasan na pud ay tugbongan na pud ni Doydoy og balik. Kana di man labhan karon panguon ko ra na kay maugan na kay aron kang Bintoy pud nilabhan makuan. Mahalay kay ako man ako manglabasad sa amoa. O pa malay ka nagsugod paglabaman oy. Ha? Ako pa'y sabon. Nanghumol pa kadaan. Sabi ko nagmaritisa ramong duwa diha. Isumpol lang tubig dito lang. Basig man sila gamit lang. Wala. Ha? Ano sila nagamit? Tubig. Nanganong di man napakasumpol ng tubig pa yun din eh. Sumusay ka. Wala na gamit dito dahil. Di ako isumpol de. Ipalong na yung tubig guys. Walay agas. Pero basin balik rani niya. Narang labanon ni Bintoy guys. Nanayang gihumulan dito. Balik pa na niya kay. Ano man? Himo na akong pastillas nga na luma. Kan nagtry kong pastillas na luma. Wala, di mao. Na, kuan, dakor ba kay gasto dito.